Kapit na hukman ang kalibutan ta magmada sigun kita aron di panilngan sa dugo sa katawhan karon atuad siya dito sa kalangitan naganda mo tuluyan sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhaulog nalilon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhaulog nalilon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhaulog nalilon ang nagtuman kuhaulog nalilon ang nagtuman. Mga higala, kumusta ang maayong gabi kanyang tanan kamo nagapamati niini nga programa Jesus is Our Home. Kini nga programa gipasugdan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is Our Home. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kan atong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our home. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono kay tas-an sa mga langit. Ginoo, sa gihapon kami magahatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Daghang salamat nga hangtod niining mga higayuna, padayon pagyapon ang mga binhi sa kaluwasan nga ikasabod dinhi sa kahanginan. Salamat sa imong pagtugot ug kahigayunan pa Ginoo, nga diin ang kamatuoran mapabati pa ngadto sa igdulungog sa mga nagapaminaw. Ang kalibutan karon giuyog ug gitayog sa daghan nga mga kagubot, kaguliyang, mga kasamok ug unta o Dios sa dili pa moabot ang katapusan. Daghan sa mga tawo nga makahangop sa mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol sa pagpangalaga diha kanimo. Ginoong Dios, daghang salamat nga ikaw magpatalinghog sa among mga pag-ampo. Panalangini ang mga tawo nga nagapaminaw karon, itugot ngunta nga pinaagi sa imong grasya ug kaluoy ug influensya, ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol sa pagpangalaga diha kanimo. Daghang salamat o Dios sa imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pag-ampo. Pagadawato namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausapay, welcome din sa atong programa Jesus is Our Home. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin portion sa atong programa, ato sa ning ibanan og pipila ka mga text messages dinhi sa ato nga cellphone. Maayong gabi kaninyo Brother John. Kanunay gid kami nga nagsunod ining inyong programa. Og daghan mi og nasabtan sa inyong mga gipanghisgutan sa kasulatan. Bisitaan nami o gidalaw mi sa among lokal tungod kay hapit na magtulo ka bulan nga wa nami makaduol sa amo nga simbahan tungod kay
tungod kay ang akong bana mao naman gayoy ni desisyon nga dili ni ang dalan nga ikahimuot sa Ginoo. Salamat sa pagbasa. Okay, sagdi lang. Anindot na gina nga maminaw tas punong Ginoo kay ang punong sa Ginoo maghatag nato na og katalinuhan. Kanang ingon niya nga dili ni ang dalan nga ikahimuot sa Ginoo, wa ta kasayod nga gimotivate siya sa Holy Spirit nga iyang masabtan ang pulong og ang kamaturan diha sa Ginoo. Natural pod na nga gibisitaan mo sa inyong tagapagdumala sa inyong lokal kay mangita magina sila sa mga karniro nga wa na makabalik diha sa turil og ang simbahan ato na lang pod nang huna-hunaon nga usa po na sa turil unya naa na may karniro nga dili na kanunay mosunod sa turil, natural nga mangita gina sila. Ayo lang na ninyo gikatingala o ikahibulong, no? Unya salamat gid kayo. Unya sige kanana ang hulata ang kuan, hulata ang Bible nga mag-abot diha kay di ato dugay maabot kay ni adtong Bernes sa mga alauna to napadala ang Bible diha sa inyo ha. Unya ay lang kanana ang ay lang pud na ninyo og ipa hinuon wa na masad mo gyud nagsimba dito sa inyong simbahan kay bawal maguna nga magdala mo og Biblia panahon sa inyong pagsimba. Okay, niya patay basahon last text na lang atong basahon kay naay atong tubagon nga murag needs gid kaayo na nga tubagon ni naa sa kang Brother Libby niya importante nga tagaan lang nato og atensyon karon. Last text nga ako nga basahon. Maayong gabi kaninyo Kuya John. Ingon it ay ko ana ni kanang invitation ba dede ako na ning na-replyan kaganina no. Sorry gid kaayo kay kanana ang doon na nagyod intaw na commit na ko bag-o lang no kanang first Sabbath na murag pizza size na sa July to ako sa Bilyabal Leyte ni ana no. Unya na-arrange na siya daan doon na nay si Pastor Jonathan Fernandez no doon na nay pagtugot mahitungod niya na-arrange na siya daan. Well, si Brother Libby sa dili pa mag-iban o pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone, mas maay siguro Brother Libby nga malili ni mo diha ang atong monitor aron atong mahibaloan kung diining mga nasuras kalibutan o mga lugar ang ato nga mga pinalangga nga mga viewers dinhi sa ato nga programa. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga, mga hinigugmang, mga tigpaminaw, mga viewers, mga followers. So kamong tanan mga higala sa gihapon kinasing-kasing mo namo nga gina-welcome karong gabi na sa pagpakig-uban. Alang sa atong mga kahigalaan sad nga nagamit ang mga sound system, amo sang gipasalamatan nga mga kahigalaan nato nga mga followers o mga viewers sa Facebook. Palihog lang pod ato ning i-share mga higala ang ato nga program parang daghan ma-bless no katong mga nagtan-aw, nagapaminaw sa ato mga discussion dinhi. Kung naamoy mga importante nga mga pangutana mahigala, mahimo nang inyong ipadala dinhi namo ni Brother John. Labi na ay mga comparison. Ano man ang inyong gitudlo sa inyo ha o niya may kalain naman sa gitudlo sa inyong mahigala nga Seventh-day Adventist nga usar man unta ang Biblia. So ano ba na mga comparison ipadangat ta dinhi kaya rato na matagaan o pagtagad o niya mapasabot nato ano para nga wa tay malibugan mga higala sa ato nga programa dinhi. Okay, subliyon ako ang tanan ato nga gina-welcome. Okay, mubasa na ta mga higala nining atong nakita nga pipila ka mga mensahe nga niya sa screen. Okay, niya si Dionisia Yonting Lasida. Mayong gabi watching from Cebu City. Okay, good evening no, Sister Dionisia sa Cebu City. Salamat sa mga taga Cebu nga nanood din sa ato nga programa. Anyanyasad si Michelle Dada Tribunalo.
Okay, good evening sad Sister Michelle. Ang iyang minsay, good evening Brad John. Watching from San Isidro, Toboso. God bless always. Okay, maayong gabi sa tanan taga-Tubuso Negro sa San Isidro. O mahimo magkita tayo diha sa Victory sa Calatrava karong June 15 man tingali ni. Anya niya sad si Brother Ronilo Itang, ang iyasad nga mensahe. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Libby, og sa mga kaigsunang naminaw og dagview nining program. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. May the Lord bless you. Ang kiniya po si William Eddy. Ang iya pong mensahe, mayong gabi mga brad. So mayong gabi sa Brother William Eddy. Ano niya sad si Noipe Moreno. Sa gihapon, gihigugma niya atong programa og nag-ampo siya tungod kay mga heart og kamot nga na-action nag-pray. Okay, kinigod si Brother Leipe, Moreno, Brother Leipe, nga nagigid nga na-love sa dunya atong programa tungod kay nakapangalagad sa Ginoo dinhi ra man sad sa atong programa. Dinhi raman po na ablihigod yang una-una. Dinhi siya nakakita og kahayag sa kamatuoran mga higala. Niya po si Brother Dodo Dopla. May kay boss, may gabi rin boss. Salamat nga nag-view ka sa atong program rin boss. Dodo awa midris bugo boss. Katong panahon sa baptism ba dyan, siya nga mubutho mi dito ko niya. Bro, kami si Joel. Ko, sige, welcome mo ini tayo dito sa programa. Wa kabutho ba dilibi? Wa gyud kabutho. Okay, busy nga po ni si boss Dopla. Sige, sana siya winalihay po, Brother Dodo. Yes. Ang iyang minsay, God bless dinyo diha mga bro. So God bless also Brother Dodo no og sa imong pagbuhat sa buluhaton sa Ginoo. Okay, ato ning dalikyatan paglili mga higala ang mga naglove sa atong programa og naglike niya si Ronaldo Bragat, Larry G.R. Punay, si Juan Mingo Golyemas, niya pod si Oslington Jing or Jing Oslington, Milmar Escalikas, si Kiana Faith Etang, niya pod si Amy Espinosa, o niya si William Eddy, Junicia Yunting Lasida, niya aritas mga nag-like, niya po Ronilo Itang, Lovely Diheto, Ginalyn Lumuntad, niya sad si Junior Nueva Claves, ano niya po si Jennifer Golfan Peritos, ano niya po si Noipe Moreno, Wendell Anciano, Dodge Reiko, Danny LP, ano niya sad si Judy Kaubat Dukalang, ato sa nakita si Michelle Dada Tribunalo. So muna ato nakita nga nag-like o nag-love sa atong programa. Niyasad si Sister Merlin Derder, mayong gabi mga brad, palihog ampo kang Pastor Koyos naa sa Iseo sa Tagum City. Salamat sa pagbasa. God bless. Okay, salamat sa info sis, no? Salamat gud sa info. Okay, ato ning tanawon, di apay mensahe nga misulod sa atong cellphone ato sa ning basahon. Mayong gabi Kuya Libby, Brad John og tanang naminaw. God bless sa tanan. Salamat Kuya from Philly Disor. So mayong gabi no, Star Philly. Dia sa Dolores Ormoc City. Okay, niasad si MG Estoy. Mayong gabi Brad John o Brad Libby. Si Maki Estoy ni Brad sa ni Buol Church. Okay. Brother Maki, salamat sa inyong pag-view din sa atong programa, Brother Maki. Gusto namo nga kamo among mabarkada din sa atong programa. Hope nga kanunay mo nga mag-view sa atong programa, Brother Maki Estoy.
Okay, akong ibalik ni mo ang panahon ba, John? Okay, dagang salamat Brother Libe. Well, mga higala, dili na lang tayo maglangan. Aun sa gatong kuang gid request gid na Brother Libe ang pangutana na sa imong cellphone. Okay, niya ay pangutana higala nga dinhi ra man nagsukad sa bugo. Niya ato ning basahon. Okay, asa na to ha? Okay, dira. Tinuod ba Brad nga dili na tumanon ang napulo ka mga sugo sa panahon ni Hesukristo tapos siya namatay sa cross from Bugo City. Okay, salamat no. Mao na sab ni higala ang pangutana nga ato nga entertainon or tagdon karong gabiyona kay kalabanan mga pangutana god ani Reverend John magtuyok-tuyok kalabanan sa kasuguan kay ang Seventh-day Adventist God nagtudlo nga tumanon ang Ten Commandments. O niya, majority sa mga Christian nga mga pundok, wala na ang Ten Commandments. Wala na napulo kasugo. So, muna nga kalaban ang moabot pangutana, ingon ani, mga comparison ba? Okay, only the Seventh-day Adventist nga nagtudlo pa mahitungod anong napulo kasugo. Unya, ang ubang sad nga mga First-day Adventist, meaning mga Sunday keeper, meaning pa gyud mga Sabbath breaker. Lantara naman gyud na nga ila na nga gipaila gyud. Okay. Ang buot nila nga ipasabot ba dyan nga sa panahong Kristiyano ang mga tao dili na magtuman sa napulo kasugo. Mo na ilang ipasabot. I don't care kung unsa gipangtudlo ni ining mga moderno kunuhay nga mga magtutudlo karon basta ang ato mustay kung mabase ta dinhi sa gitudlo sa Biblia. Balik ka ra gutog kuan na Brother Levi kay mas sentido to. Balikon. Tinuod ba nagi-confirm taniya dinhi. So pasalamat sa Taberjon nga doon na sila ipagsalig kay ngutana nagpasabot ba pagsalig sila sa programa. Yes. Tinuod ba nga dili na tumanon ang napulo ka mga sugo sa panahon ni Hesukristo. Okay, kadali Brother Levi, sa di pa na may padayon. Dili na tinuod. Ug naamay nagtudlo ana nga di na tumanon baka ko na nga magtutudlo. Sige, padayon Brother Levi. Tapos siya namatay sa cross. Okay, mo ni pangutana ba John? Nga di na tumanon ang napulo ka sugo, tinuod ba ko no? Sa panahon ni Kristo, sa tapos siya namatay dito sa cross. Okay, niya si ato siyang tanawon, niya si Mads Lea Monies na unsa di ay si Pastor Koyos na sa Tambalanan, sister. Naaron sa kuan na Mader, naaron siya sa Tagum City sa kanana ang hospital na ICU siya. It means nga medyo serious good kay di man hitabo nga ma-ICU ka og kuan kanana ang dili serious. So serious gid ang kantang na nga dunay mga hangyo nga iampo no at mga kaigsunan nato mga suod ni Pastor Cuyos makaila ato na pong hayoon sila nga atong iampo si Pastor Cuyos sa iyang kahimtang karon na siya sa ICU mga higala sa Tagum City. Okay, Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libe. Well, may tungod aning pangutaan na ba nga tinuod ba nga dili na tumanon ang kasuguan o ang napulo kasugo human si Kristo namatay dito sa cross. Ang tinuod nga pagkasulti mga kaigsonan kami dire dili na may matingala o dili na may mahibulong pa mahitungod aning mga puntuha nganuman tungod kay aduna say daghan nga magtudlo magwali nga ila pod na nga gibati gihuna-huna nila nga insakto tarong pod sila nga magtutudlo o magwawali. Mao na nga dili ang tanang giwali, dili ang tanang gitudlo maoy atong lamyon og largo. Mao bitaw nga kini nga programa gipasalig ginis inyo sulod sa dugay og taas na nga panahon nga based on the Bible ni nagbase gid ta sa Biblia. Una, kung imong basahon ang ikaduhang Timoteo 3:16,
ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Dinhi lang usa ta aning punto kay upat man ni ka mga puntong gisgutan, pagbadlong, pagtulid ug pagmatuto sa pagkamatarong. Na dinhi sa kalom dinhi. Nag-ingon dinhi ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Dinhi usa ta. Kay kini nga programa based on the Bible man ni atong susihon sa Biblia kung gitudlo ba sa Dios ngadto sa iyang mga alagad o gitudlo ba sa Dios dinhi sa Biblia nga ang tao dili na mosunod sa iyang mga kasuguan labi na gyud sa napulo kasugo. Ang pangutana nga human si Kristo nabanhaan na matay dito sa cross dili na tumanon kanang mga sugo. Kung doon na may tao nga nagtudlo niana nga inyong nadungog o nabati nga dili na ta mosunod pa sa kasuguan, kanang tawhana dili ang Dios nagmando og nagiya niana kundili si Satanas. Bisag unsaon ninyo pagbalibali pagbasa ang Biblia, wala kay makita sa Biblia nga si Satanas nagsunod sa kasuguan sa Dios. May gisulti ang dinhi sa Juan 8:44, kamugikan sa inyong amahan nga maong yawa, kay ang yawa bakakon man sukad pa sa sinugdan og siya walay labot sa kamatuoran. Og siya mao ang amahan sa bakak og siya mamumuno. Tandaan nato pag mamumuno gani meaning mamamatay tao. So ang Biblia nagsulti nga kung naglapas ka sa usa ka bahin, naglapas ka sa tanan. Naan kay naaman sa napulo kasugo nga dili ka magpatay, ug kay ang yawa mamumuno man, sigon sa gisgutan mamamatay tao, meaning nga siya wa magsunod o magtuman sa kasuguan. Ang punto nga gisulti dinhi kamugikan sa inyong amahan nga mao ang yawa. Karon sama pananglitan, dunay mga bana, dunay mga asawa nga dili nimo makwenta nga sila mga ginikanan. Dili nimo makwenta nga siya inahan, dili nimo makwenta nga siya amahan tungod kay wa man sila'y anak. Bana nga siya, asawa nga siya, pero dili amahan, dili pud inahan tungod kay unsa man. Wala man sila'y anak. Kay ang pulong ginikanan nagpasabot na nga naay mga anak o kining mga anak muila sa bana og asawa nga ila ning ginikanan. Ang yawa gisulti kamugikan sa inyong amahan nga mao ang yawa. Pag maghisgot ka og amahan meaning naay mga anak, ug maghisgot kag naay mga anak naay ginikanan. Ang gisulti kamugikan sa inyong amahan nga mao ang yawa. Kapag dunay tao nga inyong matudlo, inyong madungog, mabati, nga nagtudlo, nga dili na musunod o mutuman pas kasuguan, anak ni sa yawa. O dunay naminaw ron din ha, nga diskumpiyado sa akong gisulti, I'm ready anytime to face. Kung dunay diskumpiyado. Karon niya, may tungod niya anang kasuguan sa Dios, no? Atong tan-awon kay lagi unang-una sa pagtuo, hisgutan, dayon grasya. Kay kung lagi, matud pa ni San Pablo nga kung dunay tao nga nagpakamatarong sa kasuguan, siya naputol diha kang Kristo, tinuod man na, dili man na sayop. Pero lang, gitagaan sa pagsabot og konklusyon kining mga bahina nga dili ka na musunod sa kasuguan. Muna iyakuan. Muna resulta ba sa tao nga masinupakon sa kasuguan sa Dios. Pag naay mabasa, konklusyonan nga dili na sundon ang kasuguan sa Dios. Si Kristo din his Biblia, giila o gitawag kana nga maayong magtutudlo. Kung si Kristo giila, gitawag nga maayong magtutudlo, unsay pag-ila nimo kang Kristo, magtutudlo ba? Kung miila kang ka Kristo nga magtutudlo,
nagpatudlo ka ba niining Kristo nga imong giila nga magtutudlo? Usa ka panahon niya na gipangutana si Ginoong Hesus. Nagingon din sumala sa akong basahon sa The Living Bible ha, sumala sa Lucas 18 hangtod sa 21. Nagingon din once a Jewish religious leader, dihay usa ka pangulo sa mga kanani ang mga Hudyo sa relihiyosong pangulo, ask him this question. Nangutan kaning him nga gipasabot ni si Kristo, nangutana kaniya ni ining pangutana, good sir, maayong magtutudlo. Timanin ninyo na maayong magtutudlo. Karon kung ang tao nagkinahanglan siya nga matudluan, wala gyud tay lain nga ibutang sa atong hunahuna nga unta si Kristo maoy mutudlo nato, dili nang mga magtutudlo nga piki. Nga naman, good sir, nangudi, what shall I do to get to heaven? Nagtuo ba mo og unsa lang ning pangutana mahinungdanon gyud ni? Ingon niya, unsa may akong buhaton? Ako aron makasunod ko sa langit. Unsa may tubag ni Kristo? Do you realize what you are saying when you call me good? Imo bang gipamalandong? Kung unsa imong pagsulti o pagtawag kanako nga maayo? Jesus asked him. Si Jesus nangutana kaniya. Kini na pong him, gipasabot ni adtong nangutana kang Jesus. Unya, nag-ingon si Jesus, only God is truly good and no one else. Wa gilain nga maayo ang Dios ra gyud ug wa nay lain pa. Munang ayaw gyud pagunahuna na magita mo presentar law misag sa labutan o sa boxing pa sa tanang division naa siya manlimbawt na imo balibo. Sa pag-ilangis ang kagalingon nga maayo gyud siya. Pero ingon ni only God is truly good. Ang Diyos ra good. Munang ayaw gid pag bisag pila pay kurso nga nahumani mo. Ayaw pag-una nga mas maayo ka kaysa uban. Kay only God is truly good and no one else. Kini gitudlo ni Kristo. Kay si Kristo ang maayong magtutudlo. Ipadayon na to ni nga kuan dinhi. But as to your question, apan mahitungod sa imong pangutana, you know what the 10 Commandments say. Tanaw ang maayong magtutudlo, mauni gitudlo, nasayod ka og unsay gisultis na pulo kasugo. Kining na pulo kasugo, mga kaigsuunan, ipahinumdum gininamo sa inyo, dili ni kang Moises, iya kini sa Dios. Exodo 31:18, paghumag sulat sa Ginos dura ka papan nga bato, gihatag ngadto kang Moises. O unya si Kristo nagsulti, you know what the 10 Commandments say. Niya, don't commit adultery. Dili ka yun. Kaniya ang manapaw. Muna nga ang mga tao karon nga nagtudlo nga wa naning napulo kasugo, dili na ta magsunod sa napulo kasugo, nakakontribute ni sa kangilad sa binuhatan sa kadaghanan karon. Nganuman daghang pamilya banag asawa naguba tungod ni ining pagpanapaw. Nganuman ang gihimo man tungod kay ni anay magtudlo karon moderno kunuhay nga magtutudlo nga di na mosunod na ng mga kasuguan. Unya gihisgutan pa din ipadayon tanigbasa nagingon, don't murder. Ngano nga sa atong panahon karon patay dito patay dire, ako tagsara maghihigayon nga sa una si Brother Levy naka-benefits mo sa nis akong mga newspaper sa diri pagig ko nag-straight sa Bugo, araw-araw na agi ko issue sa newspaper. Unya nganong inggo ko na benefits kay naa masagud ni negosyo Brother Levy, unya gitigom ko man to akong mga kuan sa newspaper. Unya wa na mapud lagi po'y gamit, magamit ra pud nila panahon sa gikinahanglan diha sa tindahan. Ug unya kasagaran gyud sa mga newspaper ang issues nimo. Bisan karon kanay gani akong bag nga naagay news ani. Kanini ang Preman og Habanat ni. Naagi ng patay,
Unya, nga naman tungod kay mga tao ni nga wa maedukar sa napulo kasugos Ginoo, mga tao ning gisulsulan sa mga tao nga magtudlo kunuhay magwalis punong sa Ginoo nga dili na mosunod sa napulo sugo. Muna na mo patay. Ang kuyaw og kining mga tawhana nga tudlo nga dili na ta mosunod anang kasuguan ug maud-on nga hinuon ni unayon ni anang mga tao ning tuos ila. Oh, nag-ingon din matud pa nga don't murder. Gitudlo na ni Kristo di ka magpatay. Don't steal, di ka mangawat. Di hunahunaan ninyo nga nga ang mga tindahan karon ay mga roll up, mga lig-on kay tungod na kay dipensahan ang ilang mga paninda nga dili kawaton. Kung kining mga tawhanaa nakakat-on paunta ni pagsunod na pulo kasugo dili ni mangawat. Pero nganong nangawat sila kay wa nay tuyo sa pagsunod na pulo kasugo, nganong wa na ni sila tuyo kay ni apoy mga magtutudlo karon nga dili na mutuman sa pulo kasugo. Muna maklaro gini mo kung giniyahan ba gini sila sa Ginoo ning mga magtutudlo Unya nag-ingon din don't steal, di ka mangawat, don't lie. Kanang di ka magsaksig bakak. Daghan karon ang mga waysa nga nga priso tungod sa mga tao nga nagsaksi og bakak diha sa korte. Unya sunod, honor your parents. Tumahod ka sa imong ginikanan. Ngano nga naaroy mga ginikanan nga sila nay magtingting sa ilang anak. Tungod kay ang ilang mga anak wa nay pamatasan, wa nay pagtahod sa ilang mga ginikanan. Ngano man tungod kay wa ni maedukar sa napulo kasugo, tungod kay ang nag-edukar nila mga magtutudlo nga wa nay pagsunod sa sugo. Muna nga kung imong basahon dinhi Biblia, maklaro og maila gyud nimo. Unya gisgutan dinhi and so on og uban pa. Meaning ang uban pa kadtong wa na ma-mention sa Ginoo. Pero ang nangutana sa atong Ginoo nagnon, the man replied, I obeyed every one of these laws since I was a small child. Kay naay ilahang mga pasalig nga wa gyud kunoy makasunod kuno ni ana. Pero ang gisulti anini dinhi, I obeyed every one of these laws since I was a small child. Kining tanang mga kasuguan ako na ning gisunod, gituman ko na ni sukad pas akong pagkagamay bata niyo. Maingon mong way taong katuman, paskang baka kuna gininyo. Ngano gisulti din kamugikan sa inyong aman ngumang yawa kay ang yawa baka kon sukad pa sa sinugdan. Poy ba? Ngano nga pagkakon dili mata mga judgmental. Minang Juan 2:4 nagingon, siya nga magaingon ako nakaila kaniya apan wala magbantay siya mga sugo kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Tanawa, kay bakakon kang kinsa man siya sumala sa Juan 8:44 iyas yawa. Pero kining mga tawhana ang ilang paguna-una o pagtuo nga iya sila ni Kristo. Pero kung Biblia mo imong basihan, ang nanag-iya ani nila yawa. Pag naay tao nga nanudlo na nga wa na di na sundo ng kasuguan, okay ra ko mag face to face. Iya na siya wa. O gunya ang gisgutan din matud pa nga siya nga magaingon ako nakaila kaniya apan wala magbantay sa iyang mga sugo kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran ug kay bakakon man kang kinsa man ay aba ang Biblia naging sa yawa wa ang kamatuoran kinsa man ang kamatuoran sumala sa Juan 14:6 si Kristo gitawag si Kristo maayong magtutudlo ug ang magtutudlo nga si Kristo nagsunod sa kasuguan ug ang maayong magtutudlo nagtudlo nga sundon ang kasuguan ang napulo sugo. Unya nagsulti dinhi nga matud pa nga bakakon oy kamaturan muna kanang mga tawna nga ug naay inyong nadungog ug nabati nga wa na ang kasuguan di na sundon nga tumanon wa gyud nay kamaturan meaning walay Kristo pero pasulti Kristohanon sad sila. Sulay kuno midire ninyo og text nga ang mga Kristohanon way kasuguan. Asa man na makita sa Biblia. Karon niya si Kristo nagsulti siya, nagtudlo may tungod niya na. Karon unsa may gisultis maayong magtutudlo? Juan 5:17-18.
ingon sa maayong magtutudlo nga si Kristo, may da kamo din na magpatudlo mo ni Kristo. Di mo magpatudlo ni anang inyong mga pangulo sa simbahan nga tudloan mong di na mosunod anong kasuguan. O niya, Mateo 5:17-18. Ingon si Kristo, ang maayong magtutudlo niya, unta magpatudlo na mas maayong magtutudlo. Ang gisulti mingon si Jesus, ayaw kamo paghuna-huna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta, ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman niini. Ang maayong magtutudlo nagsunod, nagtuman sa kasuguan. Pero ang nanag-angkon nga mga Kristohan nun wa na magtudlo, wa pun magsunod sa kasuguan. Nya mutuo mo Kristohano na. Nag-ingon si Kristo sumala sa Juan 10:27, ang akong mga karnero nakaila kanako ug sila nagasunod kanako. Ang mga iya ni Kristo nagsunod niya ug si Kristo nagtuman sa kasuguan, ang mga iyam unsa pod nagtuman. Pag naay mga taong moangkon nga Kristohanon pero wa na magtudlo, wa na magsunod sa kasuguan, pagbantay mo na, delikado na. Ha? Delikado na. O gunya, kung imong tanaw dinhi sumala sa 18 og sultihan ko kamo. Misulti ang magtutudlo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan walay pagasayloan, bisan usa ka kudlit o sa katulpok hangtod nga ang tanan matuman. Tanaw ra ang magtutudlo, nagtudlo nga tumano ang kasuguan. Pero niya na nag-angkon nga sila mga Kristohanon, pero wa na manudlo. So, mga kaigsunan, ugma sa gabi padayuna na mo ni Brother Libby paghisgot ni importante man ni. Kay tingali ina hinuon og mga laglag mo sa mga magtutudlo nga wa na nang kasuguan, so ugma sa gabi amo ni hisgutan gapon ni Brother Libby. Karon niya ang gihisgutan nga kung kamo buot magpakamatarong sa kasuguan, kamo na nga putol diha kang Kristo. Tinuod gyud na. Dili na bakat. Pero naabay gihatag yang authority nga dili na nimo sundon ang kasuguan. Dili mahitabo nga ang tao mo ila nga siya na matarong sa kasuguan. Sakto nang naputol ka kang Kristo, wa kay koneksyon kay ang pagkamatarong mga kaigsunan diha kang Kristo, dili diha sa kasuguan. Pero wa na nagpasabot nga dili naka musunod sa kasuguan. Karon, kanang gisulti nga nangaputol mo diha kang Kristo. Si Kristo nagtuman sumala sa Mateo 5:17 nagtumas kasuguan. Unya kamo dili mutuo mo ning mga magtutudlo Wa kamo nangaputol diha kang Kristo. Si Kristo nagsunod, nagtuman sumala sa confession ni Kristo. Unya kamo wa kamo maputol diha ni Kristo. Ug kanang magpakamatarong pinaagis kasuguan nangaputol diha kang Kristo, insakto ng pagkasultiha, pero wa na magtudlo o magsulting, di ka na musunod sa kasuguan. Kaya ang pagkamatarong naa kang Kristo, wala diha sa kasuguan, pero wa katudlo nga ayaw nagsunda tumanan ang kasuguan. Karon, kung di mong hisgutan, pagtuo o grasya, nga naman di ay ang pagtuo o ang grasya, nagtudlo na ba sa tao nga dili na musunod sa kasuguan? Di ko no, padan imig teksto ko no direbe. Kung atong tan-aw dinhi, sa gisulti sa nahunang Korinto, Kapitulo 6, versikulo 14, si San Pablo nagsulti, si San Pablo, ako magatugon kanimo nga inmong bantayan ang kasuguan hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo nga mahigawas kini sa mga buling ug pagsaway. Unsaon ang kasuguan? Bantayan hangtod sa pag-abot ni Kristo. Tanawa. Imbis tudloan ang tao sa pagsunod sa kasuguan, gitudloan sa pagsupak. Unya, muamin pa, maangkon pa, mapatuo pang insakto nga magtutudlo na nasayop na si Kristo. Nasayop ang mga apostol, nasayop si San Pablo. Kay matod pa ni San Pablo, ako magatugon kanimo nga imong bantayan mga sugo hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo nga mahigawas kini sa buling ug pagsaway. Hangtod sa pagtungha sa Ginoo. Mo ni gitudlo sa mga apostoles. Nagtudlo pod si Kristo.
Kumusta man ni Rog nagpatuong mga magtutudlo, mga magwawali. Busa kaning pangutanaha mga kaigsunan ug ayaw kuan na Brother Libby, i-delete na nga pangutan mas maayo na kunta kung nag-asa na. Ha? Kay aron nga mahibaluan nato kung unsa gyud ang lintunganay diha sa Ginoo. Si San Pablo nagsulti siya, atong bantayan ang kasuguan hangtod sa pagtungha sa atong Ginoo Jesucristo. Pagtudlo kana ni San Pablo, pagtudlo na ni Kristo, unya asa maron. Nanudlo mas Kristo sudog so nanudlo pod San Pablo. Magkalahi. Ha? Karon sa Roma 3:31 San Pablo niya, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo? Hinunoa wala gayod, gipabarog hinuon nato ang kasuguan. Tanaw warag unsay kalainan sa nagtudlo sa gitudlo sa Biblia o sa nagtudlo sa pagsupak sa naas Biblia, dako ay kalainan. Ako magatugon kanimo nga bantayan mo ang sugo hangtod sa pagtungha sa Ginoo Jesucristo. Pero kay ang atong gibasa, ang wa na magsunod sa kasuguan, baka kon og walay kamatuoran, dili ta matingala, dili ta mahibulong niining mga bakakon og walay mga kamatuoran nga nagtudlo o mga magwawali. Nga naman, gisulti na daan sa kasulatan, ang tibuok kasulatan gitugas sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. So ang gitudlo dinis Biblia mo'y gitudlo niini nga programa. Mabitaw nga kamo diha gitagaan mog panahon, gitagaan mog higayon nga maka-question, dunay contribution og reaksyon. Nganuman wa mo hikawi niini nga programa. Makapadayag mo sa inyong reaksyon, makapadayag mo sa inyong contribution, makapadayag mo sa inyong question. Wa mo gyud ingon nga giturel na ining programaha nga di mo pwede nga makaparticipate. Ang inyong participation gikinahanglan. Timani, nagsulti si San Pablo, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa pagtuo? Hinunoon wala gayud. Gipabarog hinuon nato ang kasuguan. Tandaan, may nahinungdan mga kaigsuunan nga karong panahon na nagkadaghan ang mga malinapason nga mga tao sa kasuguan sa Dios. Tungod pod kay daghan ang mga magtutudlo magwawali karon nga nagtudlo nga dili na mosunod sa kasuguan sa Dios. Tanawa. Unsay gisulti ni Salmista David kay si Brother Libby maghatag ugmas gabi amo ning padayunan gihapon ni Brother Libby hisgot ning bayna. Sa Salmo Kapitulo 119:142, ato ning basahon dinhi kung unsay gisulti dinho. 119:142. Ang imong pagkamatarong mao ang pagkamatarong nga walay katapusan, ug ang imong kasuguan mao ang kamatuoran. Si Kristo Juan 14:6 kamatuoran, ang kasuguan kamatuoran. Kulbaan ta nga naay taong mutuo aning magwawalion magtutudlo nga di na mosunod, di na mutuman sa kasuguan. Ang gisulti ang imong pagkamatarong, mao pagkamatarong nga walay katapusan. Tanaw ang pagkamatarong sa Dios walay katapusan. Kana nga pagkamatarong sa Dios mo'y atong himong goal sa atong kinabuhi nga makabot nato na dili nang pagkamatarong sa tao kay the righteous man is just like a filthy rag. Sumala sa Isayas. Unya nagingon dinhi, og ang imong kasuguan mao ang kamatuoran. Tanawa, mabitang nagsulti ang tao wa magbantay sa kasuguan bakakon ug walay kamatuoran. Nga naman, ang kasuguan sa Dios kamatuoran Si Kristo kamatuoran Pero yan ang inuhon nga tao pagtudlo nga wa ng kasuguan. Impa sa akong apuhan kaniadtos buhi pa, Jesus Maria Josep. Nga naman mga kaigsunan. Matod pa ni Kristo, sila dili kauban sa akong mga karnero. Klaro na. Busa, mga kaigsunan, kiglaan, ayaw sa itong i-delete itong pangutana, Brother Libby, kay ato ning padayunan ugma sa gabi paghisgot kining mga bahina. So, ni ata, aning puntuha din Well, Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Ato sa ning tanawon makadiyot niya si Brother Isaw dihito, niya si Orange sa Pilayo, niya pod si
Nunahan ni Monterde Punay, Ronaldo Bragat, niya po si Ariel Kababan. Niya ato pong nakita din si si Lorito G.R. Losina, Binji Villanueva, niya po si Nods Dale. Ato po nakita si Alcoma Lilibeth, niya nakita sa nato ni si Oliver Kingijin, Brother Nelson Bersero, niya po si Sinalen Lumuntad, niya si Celoy Del Tam, Shirley Fuentes Alconten, niya po si Roy Nimel Dodger Raico. Okay, mo ni ato manakita niya atong basahon makadiot mga higala nga pipila ka mensahe nga nahidugang. Niya si Lorito G.R. Losina, maayong gabi ninyo diha, Brad. Great lang sa akong tatay Atilano Estrera og akong anak sila si Mike og MM og Mirel og naminaw sila karon, Brad, sa Mount Zion Church, Campo San Francisco, Camotes. Salamat sa tanong taga-kampo nga nagsunod sa atong programa. Unya niya sa day atong diehard listener, Brother Libid Islanaw, si Tini Santosidad. Brother Tini, thank you so much kanina ginimo pagsunod sa atong programa. The Lord God bless you. Okay, niya po si Brother Isaw. Good PM sa atong mga suki nga tigpaminawan. Maingon maninyo dira ang call. Please ko greet sa atong mga Bible students. Sila si Jana, Jera, Dixie, Beverly, April, Jolie Ford, Jello, og Noel diri sa Maya. Thank you sa pagbasa. God bless ninyo dira og sa ato ang programa. So may gabi nimo diha dong. Nya pod si Rod Steve Rama Fermin. Mayong gabi okay, mayong gabi ninyo. Okay, asa to? Okay, mayong gabi ninyo, Brad Lib. Asa na to? Okay, good PM, Brad Lib, Brad John, og sa tanan nga naminaw. Karon kana si Father Darwin, grabe jud pagkabakako na ng tawhana kay ang Ginoo nagtudlo jud sa pagtudlo sa kasuguan sa Ginoo, pero siya nagtudlo pod pagsupak, nagpagamit lang jud para sa mahisalaag sa yawa Mateo B. Kristo, pero dili mutuman sa kasuguan sa Dios, maunay batasan sa yawa. Si Henry Mindaros. Si Rod Steve Rama Fermin, maayong gabi ninyo mga brad. June 15 ang among second anniversary church victory. Welcome kaayo mo sa Makadto taga Tubuso family ni Brad Ronilo Aborido og ni Sister Ninita Arguilon Abronid June 15, June 15. Itugot sa Ginoo, magkita na. Welcome her. Okay, salamat no. Adto ta higalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. So, ang pangutana nga gipaabot dinhi sa atong programa, tinuod ba brad nga dili na tumanon ang napulo kasugo sa panahon ni Kristo tapos siya namatay sa cross. Ngano namatay man si Kristo sa cross? Tungod sa atong mga sala. Unsa man ang sala? Paglapas sa sugo. So, unsa man ang napulo kasugo? Kaya man tinuod ba brad nga di na tumanon ang napulo kasugo sa panahon ni Kristo? Ako murag kami diri di gini mo kumpormi ana. Di gina tinuod. Di gina tinuod. Nga naman kay kung maingon tang tinuod, nagpasabot kay unang sugo di man magbatog Dios magbato na detag Dios karon. Kay di naman tumanon. Kaniya dili na ta magsimbag Dios. Muna ikan sugo magsimba na ta Dios karon kay di man tumanon.
Ikatulong sugo, di pasipalahan ang ngalan sa Dios. Magpasipalan na itaron, kadi man tumanon. Ikaupat nga sugo, Sabado ikapahulay, sugo sa Ginoo. Ikalima, tahuro ng amahan o inahan. Di na tumanon karon. Wa na'y batasan na nga relihiyon kon ngayong wa nang napo kasugo. O niya, dili ka magpatay, di ka manapaw, di ka mangawat, di ka mamakak, di ka maibog. Mao na ang 10 commandments. So kana siya higala, bati gyud ang imong kinaiya, ang imong pagkatao kung supakon ang balaod sa Ginoo. So kini napulo kasugo, di na mahimo nga di na tumanon panahong Kristo. Nga naman, kay perting hugawas kalibutan og samot. Nagpakamat ning anis ginusos alang nato makasala, nakasala ta kay naglapas sa sugo. Ang gustos Ginoo nga ipakamat niya kita siyam tatoy angay ilansang sa cross tungod kay kita mo tatoy angay ilansang sa cross tungod kay kita ang nakasala. Siya nga walay sala mao'y mitubos sa silot sa imo og sa akong mga sala. Gipakamatyan ta ni Kristo. O niya humanta pagkamati ni Kristo, magpadayon bata pagpakasala. O di na mahimo. Nga naman, kay kung ang tao magpadayon pagpakasala, paglapas sa sugo, maigo tadi sa unang Juan 3:8, kadtong nagapadayon pagpakasala o paglapas sa sugo, iya ni Satanas, kay si Satanas, nagpakasala man, sukad pa sa sinugdan. Nagdahom tang iyos Ginoo, pero iya dito Satanas. Nga naman, wa man ta mo undang paglapas sa sugo. Gapadayon man ta. So nagpasabot na nga ang taong gipakamatyan ni Kristo dito sa krus sa Kalbaryo, kinahanglan siya muundang paglapas sa sugo. Unsaon pagundang paglapas sa sugo? Aw magtuman ta, dili kay di na magtuman sa napulo ka sugo. So dili ko sulat ni San Pablo tinuod adunay mga tao nga daghang kay naglibog sulat San Pablo. Kay bisan si San Pedro siyang sulat ingon siya nga ahong isuon nga si Pablo nagsulat og mga pulong lisod sabton nga ginatuis kinis mga taong walay alamag, mabalhinog kinaya apan gituis nila kini ngadto sa ilang kaugalingong pagkalaglag. So naay mga lisod sabton nga higala. So maghisgot ang kasuguan, si San Pablo naghisgot og positive og negative bahin sa kasuguan. Pero maghisgot og positive sa kasuguan, ang gipasabot ni Pablo ana ang napulo kasugo. Kini napulo kasugo gitawag ni sa mga Bible scholar og moral law. Kanang moral maayong pamatasan, so balaod sa maayong pamatasan ang napulo kasugo. Ang ikaduhang dakong sugo sab gitawag nag ceremonial law, kadtong paghalad og mga mananap, mga higala nga maoy sulbad alang sa kapasayloan sa sala, kay ang bayad sa sala kamatayon man. So ang sala paglapas na po kasugo, nakasala tanay solusyon unsay buhaton tumano nimong ikaduhang kasuguan. Unsa kasuguan na kadtong gitawag og ceremonial law, mag-ihaw, magpatay mananap, magulag dugo aron gitubos sa kamatayon sa usa ka manap ang silot sa imong sala. Sugo na sa Ginoo pud sa una. Karon og maghisgot kag negative mahitungod sa kasuguan, dili na ang napulo kasugo, ang ceremonial law na mga higala. So daghang gisgutan si Pablo sa bagong tugon nga mga positive mahitungod sa sugo. Pero konsultahon nato kining mga taong mga higala, mga Bible scholar, mga leader o mga dagkon tao sa kalainlaing mga pundok sa mapanalitan. Arita sa founder sa Methodista nga mao si John Wesley. Nag-ingon si John Wesley, the moral law contained in the 10 Commandments and enforced by the prophets, Christ did not take away. It was not the design of his coming to revoke any part of this. This is a law which never can be broken. Okay, ingon ato ni binisayon. Ang moral law, mauna siyang sulod ni ana ang napulo ka mga sugo. Gisugo kini ngadtos mga propeta. Si Kristo wala magwagtang ani. Dili disenyo sa iyang pag-anhi nga dunay usa nga iyang bungkagon sa napulo ka sugo. Kining balaura dili gayod mabungkag. Tiyo na, kining balaura
dili gayud mabungkag. This is the law which never can be broken. Nagpayag ana si John Wesley yang gipasabot ang Ten Commandments. O nag-ari ka Martin Luther, ingon po siya, are we under obligation to keep the moral law? Answer. Ingon nga, answer, yes, because it is founded on the nature of God and cannot be changed. So, klaro sab sa ni Martin Luther. Under ba kita sa pagbantay sa sugo? Siya, oo. Tungod kay ang nagtukod, gitukod kini kinaya sa Dios o di mabalhin kini, di mausab kini mga higala. O niya, ingon ni, are we under obligation to keep the ceremonial law? Ingon siya, no. The ordinances which it enjoined were only types and shadows of Christ, and when they were fulfilled by his death, the ceremonial law was abolished because it was no longer necessary. The Shorter Catechism sa 1834. So, ug mahigala, among ipadayon ang pagpasabot nining bahina, o niya, wa naman gitay time, ato nakita din ni si Sister Alma Mahait, no? Maayong gabi sa tanan. So, Maayong gabi, madam. Okay ni ang atong team song mahigala. Mga higala, magampo kita, dalang tanan ug nakagagahong nga Dios nga naa